Kaning baryo ha, pagkatinood, haod ni mga ayuban. Barangay officials, tanan, gikan sa mga sa mga sinaunang panahon ni Juan. Mampur. Panahon ni Lolo Kikoy. Hoy, ang atong lulo, ang atong Lagi mo barangay na niya. 20 years, siya mo, barangay kapitan, walay business. Okay, kani guys, nga lugar, diri ko dugay ko nagmaestra mga almost 6 years. Unsa kana si John TV. Hello. Unay salarin mo nang diri ko nagmaestra. O kana. Nag-local paid. Ang tinod nga istorya gani ako nang gikuha dito sa Gidulman. Bitaw. Dato na hilas ilahan na gikulingkod kay bago pa na si Jani abot sa Gidulman. Dito rin Cagayan. Si Jan niya to Cagayan na. ba to te? Oh, siya anti, pasudlon ko na kang mamlandi. Galing ko din ko ako na. Kuan man diha may bakante sa kanang Kalingganay kanang amuang gipoy-an. Sa kagawad pa ko sa una sa poblasyon. And ako'y ningkamot nga ma-open ang eskwelahan sa elementary sa kanang annex sa Kalingganay. And sa bakante man ako sa nakahibaw man kong maestra ni. Bakante. Oh, kanang pasar pod kay Bright man nagit. Ay, Brad, may lain. Mataw ako gingat ko sida. Asa ka mangita, kapikante, pangitaon. Ito kay mo guys. Libre kisa serbisyo. Oh, tulo ka bulan. Tulo. Tulo ka June, bulan. July, August. September, na-in ko. Oh, pa dahil na siya nakakuha na naka-item naglook ay province paid din siya. So ako pinaningkamot na mag-province paid kang Honorable Vice Governor Julio Cesar Herrera. Nido ako nga sa office aron Malo province paid. Province paid. Usa ka tuig. Dakaw ka dyan kong baso nung ni Machog. And pagkamaman na to, nag-open formally ang elementary sa Kalingganay. Priority si Jaon. Item. That's it. Mga ito akong gipahilo na atong kanang kanang DO, Division Office. Nga to aron mag-follow up for almost 2 months na follow up dito. Gawas na item. Yay! Ibalhin ni si Dennis Sudlon kay nag-reshuffle sila ni Ma'am Lisa nga taga Kalingganay. Mana isa ni balhin og Sudlon. Mana diri ko Sudlon. Before si Jana nga to silang assignment sa Gidulman ron. That's it. That's the history. Dako ka dyan bawasan nung ni mo John. Ano ko ba ito? Kung hindi ka kalimot, aningang panbatay. Nanindot di pa, ninganing luha ka dyan. Sinitado na. Saan na dyan? Kuhaan na dyan na eh. Kapatuhon pa man eh. Dali naman na basketballan na magduwa may basketball na basketballan nila sa awi sa una. Ang dako ka itong sabang dyan. Mga nindot tag mga bahay ba? Tulangan. Nami bahay na ni sa una guys. Dana ubos. Di na mo ron. Ewa naman mo diha. Alien na mo Sudlon. Alien namin. Parehata, duha na ta alien. Dani day ko na tao. Labaw po ko, diri ko na tao. Ako ko ni kaliwat dire. Ang atong kaning baryo ha, pagkatinood, haod ni mga ayuban. Barangay officials, tanan, gikan sa mga Sa mga sinaunang panahon ni Juan. Mampur. Panahon ni Lolo Kikoy. Hoy, ang atong lulo ni Lagi mo barangay na niya. 20 years, siya mo, barangay kapitan, walay English. Si Papa Bartolome Ayuban. Subscribe nito sa isang channel, tanaron sa like kalibutan. Si Bartolome Ayuban, mao'y ga-open ani nga barangay. Unya, siya ay nahimong kapitan within 20 years. Hantod na sa mga anak, mga apo, mo na nagdumala. Kung nahimong kapitan, hantod na karon mga apo ang naghimong kapitan. So, ani nga ba mo nang wako kagisod og itong pangakulay dati. Ay nga, dire ang mas dito sa Ilongman. Kung pala kay dili mo ko, kung man natawhan. Hindi mo pala, baka. Baka. Kaya it must die. Yes, mo na nga balay. Dahil ko nagpuyo, nagmaestra ko. Sige nga, ni Kapitan pa, pero mo siya nag-dyan. Okay, kung kayo maka-adyo,
Di ba, may successive 3 years? 3 terms sa successive mo nang may mga kapitan. Kung siya kaya naman pwede mo usap pa sa ikaupat mo, naging mo siyang konsihal karon. Nabuhong ko dari higda ng balaya guys. O, pangami ka sa ang bahay na. Dari nga kwarto dari. Ang tingin na. O di kayo magdug, budya mihingi. Budya mamuot ko kay. Aliwaro sa mansa na ako kay kanang masuko sa niya mo sumugod ng kukusgat-usod. Wala kami. Oh, masugod kay di siya gusto maipit. Diyan kaya naman siya sumugod ako sa ipiton. Wala kami naman ha. Diyan ako tre kay ang kutsun kay mong tapon man dyan may harapong gatsan na ako. Kisit-kisit na ako dyan. Hindi siya kalimutan yung balaya. Dari may mga hindi na. Ang taon di ako po rin ang taon di ako po man. Pero wala pa ito yung arkoba sa una. Oo, nindot na naman dito siya dyan. Kani nga bago ko, mga niyang paborito, diri ko mukha akong dali. Si mama na ang mukha na mo. Ay namin. Ang magkalibangan at kapaka. Ito, silod. Mayroon mo na ipugka dyan na. Pagkasa nga balay ko, natatao ko na po na. Di pa to tiles, di pa to patoy ko. Kasi sunod siya na naman siya. Kuya ni, kani nga lugar, bukid niya, pero ang balay, pero mga dato, tanggangan, mga naging bahay, dito sa bukid. Dato, way loto. Uy, wala ni. Sa una na, ma, di ba ningani sira ma? Di ba ningani sira ni Jumay? Di, hamang yung kaliguan. Kadera, hamang kaliguan. Wala na, gaso. Dahil ko, maligo kada, kanang alasing ko, pa magkurog-kurog, karotok na, wala rin ko maligo ka. Jackie Jolie, many times. Hoy! Nanood ka ba? Uno, dos, ay, tres! Western! Kare. Susudan ma! Uy, naikuan! Aboy! Naibaboy! Ang red, bango ka. Kare. Wop! Uy, paksil! Na, malagay mo sudan. Aris! Bubalik na ako dire! Paninglan! Mubalik na ka kung kasahan, promise. Ay, ikaw na ba siya? Anong nung ka na? Ada step mo gusto? Wala na ka na step. Kung siya sama, anong nung ka? Parang sa kabugire? Sige, bakit panapot ng pan? Di ba tagdalan ka na? Nakalungkot ko na. Kalimot! Lower lang yung dyan, ama dyan. Nakasa ko. Ano yan ang magbon kababing man. Ha? Kababing. Hindi ka siya magpaduol na. Ano binibit niya yung bahay dyan? Doble naman. Maoni, panganay nilang tatay. Panganay nila ni Papa ni Flora May Boholana. Silang panganay ni si Mama Irene. Mama Irene. Ano yung edad ni mo, ma? Wala yung lola. Lola ni John Stevie. Basta kayo. 36 po mo daw. May panganay sa napulo ka siblings, napulo ka magsuon. Diya, sundan sa tatay. Si Tatay Ariston, matong papa ni Flora May, kapilang mo to. Ama. Alahig na. Ama na yung adyaan, si Nanay Babing, Lola ni Mark Gorosinda. Yay, nayang. Ama na yung, Mone, Mamhot ni Tatay, Diya, Mamhot po ni, ay, magwang ni Tatay Ariston. Magwang ni Tatay ni Flora May Buholana. So, ragit may mga tuoy rin na. Si Nanay, Papa ni Flora May, Papa, magtuon sa todo. Di ba, Nay, duha na lang kalaki ang nabili niyo? Si Tatay na lang. Ha? Umati, si Mama Irene ito. Ang nabilin ko no kay duha na nabilin. Tatay ni Flora May, bakang tatay, si Nanay Irene, katong isa, tulang panganay. Upat na lang din sila nabil. Oo, kaninong di ay. Pila ka mga magsuon ay? Ako sila, upat na nabilin. Si Mama Irene man mo kinamagwangan no. Oo, grabe na. Yan mo ni resulta sa sudlo, naroon na ka. Ang ilahang ginikanan, may gaabri anihang Mario Bartolome. Ang mga isog may nabilan, si Mama Irene kay isog man. Kinuha ka na. Isog. Tatay ka.
Labo tong tatay, labo po to. Iso mo to. Mga... Di man to, isog si tayo dulo, mamuna ora. Bitaw na, kamo naman na igwa ka ba? Ay si Mama Irene mangdukol nag-o ni Tatay Sidoro. Ikaw agos kanang naay haligi. Ha? Kuya, lagi taga-sudlon kayo. Murag nani na palupis. Mga buwak tiyo. Pareho rin sila Jero, mga lagi rin sila. Puntis mo sila pamalit ang mga sakot nga. Di ba nangan lang ang buwak ka kung The key of success is sacrifice. Wow! Mga siya, katas ng DepEd, di ba? Ang imong mga kahago sa DepEd, nag-isulta kayo, hindi mo na yung servisyo. Kanang teacher nakaraan sa Sudlon Elementary School, City Alilang. Maraming maestra, grade 3 o grade 4. Si Kuya Ako na yung grade teacher sa grade 1. Grade 1 tiya na. Isa ka tapos ng grade 2. Grade 1, grade 2. Nasa sa... Usa pa mabalhan nga Oo, kani nga kuya, kani nga maestra mo, dyan ang himuong modelo. Gabi mo na ako, kuya, ni siya kay, kung servisyo resgutan, dyan hindi mabang servisyo, ani, tininood ni. Kuya, ni siya. Dora ko itong pa. Dyan, maski ba ito, nagmaestra ko diri, magbantan ni siya kisa, yung maestra, dihan nagjama-jama. Hindi na sa, masuro na siya, suruyan na dyan mga maestra. Dyan, di kayo magtarong, katilaw dyan kong tiya, kay, siya ka jud na pinaka the best nga teacher akong napinhan. Ano naman? Yes, servisyo ko. Pila ka katuig na ni nagmaestra siya? 33 years. 33 years old, bro. Retired teacher. Asawa ni isang ujuan. Manggod sa tatay. Mga na siya, ininuod jud ni. Dili lugi ang gobyerno ni. Correct. Na nga. Corrected ba? Oy, unsa di ba basta mayo ka mo serbisyo, mayo resulta kay iya mga anak ani mga professional. Na teacher, na engineer, isa Seaman. seaman, sa kato? Duhay engineer. Kuya o da engineer. Municipal planning Si officer na Dodong ako civil sa. engineer. Si Undoy, si Big si Big mo civil engineer. Si Dodong industrial engineer. Da teacher isa. Hindi, si Undoy, Maren. Kuya kay siya Kasi hindi agino. may maestra. The key of success is sacrifice. Wow! Mga siya katas ng DepEd, di ba? Ang imong mga kahago sa DepEd nag-resulta kay nindot man imong serbisyo. Ijang anak guys kay municipal planning sa Alicia. Yeah. Anak. Kuya, ijang anak ani dyan. Ijang anak ani mo ni sunod si ang lakang muna si Agaw Maria, si Ma'am Maria, teacher dia sa sudol ka rin babaw sa eskwelahan. Kaya wala. Dan ako wala na siya. grade 1 hangtod grade 4. Grade 3, grade 4 teacher na siya. Maski si Tia, wala na siya sa servisyo kay retired naman siya sa pinaka years na tayo. Retired. Ang edad pa kung 60. Pila ka edad mo kang Tia? Pila tayo? Around 86. 26 na ka na retired teacher. So, 60 kung retire. gani 16, 86 maka 26 na, di ba? Akong nahinabi guys ang ahong mga idyaan nga sa napulo ka magsuon nga anak sa ang ulo, upat na lang sila ang idyaan duha, baho ang udyaan isa na bilin nga kinikanan ni Flora Mibola na hinuong ko nila guys kay kalos Ginoo mga bastos lang mga lawas wa man gidyukog so unay nakalami no kay kabalo jud mo amping ang mga katigwangan sa una so na enjoy ko guys nga pila ko katuig nga nahawa ning ang bariyo na tawhan ako kausaban mga balay mga nindot na kaadyo bukid lagi guys gikan sa central gikan sa sentro sa Alicia mga almost 6 kilometers away more pa man siguro na ang dalan dili nga ana paghawa na ho nga dili pa simentado mga lubak-lubak pa pero karon arang jamo kanindot na unja simentado na halos tanan unja nahinog ko sa ilang mga balay asinsado na ang sudlon barangay sudlon mga nindot na ang mga bay o tanawa guys nindot na kadyo ang mga buwak pa imod sila kadyo dito mahalos-halos mga tao dito ma-enjoy kasi ilang mga nataran mga nindot nga mga buwak mga nindot po mga balay so meaning nasinso ang ilahang ang baryo namo ang akong gibidyaan kay nawa ko diri nga tuig 2012 so 2012 more than 8 years na dahil nakalipas no nya talag sarap ko makabalik diri tungod sa bisis trabaho
ilugar ga jud ko kay gimingaw man pud ko makiginabi sa mga Ijaana. Daghang salamat guys sa inyong pagtan-aw sa video. Ajaw kalimot i-subscribe, comment, like, and share. And click the notification bell para update mo sa video. Bye-bye!